Ang atong ebanghelyo nagtug-an og usa ka importante kaayong kamatuoran alang sa atong kinabuhi aron makab-ot ang gitawag natong kahusay o kalinaw. Gusto ba mo og kalinaw? Gusto mong maghiusa ta? Gusto sa maghusay ta? Sa may buhaton, matod pa diri, kinahanglan dunagyoy usa ka tawo nga mamatay. Mao may gibutang diri aron magkahiusa ta, maluwas ang tanan, kinahanglan gyud dunagyoy usa ka tawong mamatay. Lingiyay mong tupad. Ing na pwede ikaw lay mamatay. Ing na ka lang. Sige. Kinsa may musugot ya. Anang usa lang kuno ka tao ang mamatay. Si Jesus iyang gidawat ang maong hagit. Nagpakamatay siya nga siya rang usa aron mahiusa niya ang tibuok katawhan. Matod pa sa unang pagbasa, Book of Ezekiel, moabot ang panahon nga maghimo kog hari nga maoy mohiusa sa tanang mga tao sama sa gibuhat ni Hari David. Si Hari David, gihiusa niya ang mga tao pinaagi sa pagpatay sa ilang mga kaaway. Kung dili ka mo surrender, patyon jud kang David. Maotong nabuntog niya ang tanan niyang mga kaaway og natigom niya ang usa ka dako kainging harian, powerful kainging harian. Pero kining maong gingharian nalusno, labi na pag-abot ni Solomon. Og unsa may rason nga nalusno, tungod kay nagsupak-supak na sila sa Ginoo. Nya unsa may makapahiusa nila, ang pagbiya sa ilang mga sala, ang pagbiya niining pagsupak-supak sa Ginoo. Ingna nang imong tupad. Pangutan ing na pilaron ka buok sala nimo. Ako di man jud ko motoo kadaghanan ninyo dinhi friend mamo sa Divine Mercy, di jud ko motoong wa mo isa. Kay bisan ganig palayan lang, maklaro naman. Kaklaro ana, di ba ang sala pagsupak-supak mas Ginoo no? Kana ding imong gikuluran imong buhok, wa di ka magsupak-supak ana. Wa ka magsupak-supak. Bisag palayan mo, okay ka. Kita na daan, kinsay mga masinupakon. Kana ding imong pagbadli sa na imong kilay, imong ikis-kis, di na pagsupak-supak diya eh. Klaro makay na diri, nga binadlisan na. Kana sa makita pa lang na, naapay daghang di makita, kana ding imong pagpamakak, wade ka magsupak-supak. Bekin sa ninyo din hebi, ang wagyod ka pamakak, sugod atong Marso 1 hangtod karon, ditasan kamot. March 1 hangtod karon, wagyod ka pamakak. Awa mga naong ninyo mga bakakon kayo. Kana bakak pa lang na. Nya agpunan pa ginato, libak. Libak. Wa di mo kapang libak di ay. Naagyapon. Kana libak pa lang na. Punan pa ginato, kasuko. Kanang masuko ka ba? Either imong gipagawas or diri ra sa imong kasing-kasing, kasuko mong gyapon na. Bekin say wa masuko, sugod adtong Enero hangtod karon ta sa kamot. Ay jud ko ninyo ilara, klaro kay mga naong ninyo. So na ang pagbiya sa sala. Og ang pagbiya sa sala mga igsoon nagkinahanglan gyud desisyon sa atong kaugalingon nga magpakamatay ta. Either magpakamatay ta physically or magpakamatay ta spiritually or both. No? Si Kristo nagpakamatay siya physically, nya spiritually sad. Pasabot ang iyang espiritu mibiya gis kalibutan. Kana bang mohonong yung imong ginhawa ba? Pero nasa uban physically buhi
nya spiritually lang magpakamatay. Nya unsa man na kana bang mahigugma na jud ka sa tanang mga tao. Ngilingay mong tupad. Ikatulong lingi. Ing na sugod karon sabat na ko ba na? Sugod karon permanente na tikang higugmaon. Sige na. Ya, moingon din na imong tupad. Ayaw na paningil sa utang, ha? Nga naman di ay, kana din nahigugma, maningil din na sa utang di ay. Maningil, dili. Kanya, permanente naman mo siyang higugmaon, sige na lang kagdugang, wa na'y paningil-paningil. Mao na siya. Nya, kita kusog itang moingon nga, Lord, musunod ko nimo. Lord, bisag asa ka, musunod yun ko nimo. You are my shepherd. You are my God. Na, hilas biya nimo. Nya, gikiha ang iyang silingan nga wa kabayad sa utang. Buangon. Sugo din as Ginoo di ay. Ang sugo sa Ginoo, kung kamo magpahulam, sa sumpay, ayaw na mo paningil og bayad. Mo na eh, kuha. Kana, utang palang na, nga kwarta. Wa man ay labot na to ang kwarta. Di man na atat sa tong kinabuhi. Daghan man nga naas imong lawas nga di kabayrag kwarta. Bisag pila pay amount. Bikinsa ninyo din ang musugot bayran, name your price. Nya putlon imong liog. Name your price. Na? Waoy. Na tingali ginagbayng part pero lisod kay tanan pananglitan ingnon karon nga name your price, lugiton ko nang imong duha ka mata. Oh, sugot ka. Oh, may mandi ay. Nya kusog kita maningil og utang. Ni may mga butang sa tong kaugalingon nga di ka bayrag kwarta nga imong gigamit, wara ba ka na pabayras Ginoo? Kanilang atong liog nga nikonek pa sa atong nya makaladok pa ning atong tutunlan, ang atong spinal cord na connected pa dire, di na kabayrag kwarta nya magsige pa jud kag paningilan ng utang. Ige, bayri ng imong dugo nga nagsigig circulate diha nimo kada tuyok 1 piso, kada tuyok 1 piso. Mamatay kag binayad oy. kana dugo pa lang na nga nag-circulate. Kaning kamot nako, ning kamot gasigi og lihok-lihok, diya pay bakba gasigi glitok. Di ni kabayran oy, kada pulong ani bayran lang ni bisag 1 centavo, kada lihok sa kamot dupa-dupa bayran og 1 centavo, pertin dakuan akong bayro nun. Di ba? Nya, tungod na ba ning akong yaw-yaw, tungod aning dupa-dupa, makakulikta biyan O nya, maningil pag utang. Aka mo de, unsa may inyong gigamit pag trabaho, unsa inyong gigamit pag negosyo, baba, kamot, mata, tiil. Di ba? Nya nga na maningil man mo nga nakakwarta mamutungodan ng inyong lawas, nga wa man unta ta magbayad. Ngano man, kay naay nahigugma nato. Naay nahigugma nato nga bisan pag di nato siya ilhon, bisan pa usahay ato siyang insultuhon, nagsigi ra gid siya higugma nato. Nagsigi ra gid siya ingon, nothing gonna change my love for you. Maging sino ka man, mamahalin kita. Kinsa man na? Kaila mo? Kinsaingan? Kusga? Kaila din mo, Jesus Christ. Nya si Jesus Christ, 2,000 years kapi na, namatay naman, wa naman din kinsa man roy nahigugma ninyo nga way hunong-hunong.
Kinsa man? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ang Holy Spirit, ang balaang Espiritu, mo'y gibili ni Kristo nga maoy mo sulod nato ug motudlo nato nga mahimo tang liwat ni Kristo. Kinsa dinhi ang gustong maliwat ni Kristo? Ta sa kamot. Pasabot imong gi-welcome ang Holy Spirit. Kinsay gusto? Og di ka mo isa, liwat kas demonyo. Salamat kay ni isa tanan. Kining giingon sa Salmo, ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Mao ni ang Holy Spirit, iya tang bantayan. Pero ang pagbantay niya nato dili kay ilikay ta niya kamatayon og mga sakit og kasakit, kung dili nga bisag na ay sakit, bisag na ay kasakit, bisag na ay kamatayon, nga dili unta ta maadtos iyawa, dili unta ta makasala. Mo nang tudluan kita sa Holy Spirit unsay buhaton. Matud pa ni Kristo, kining balaang Espiritu mo'y mutudlo ninyo sa tanan nga ako untang gustong itudlo ninyo. Siya sa imo pasabot sa tanan nga wap-an ninyo masabti karon. Sama anang ningon si Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Nakasabot mo ana? Nakasabot mo ha? Mga amang mandiay mo. O ano? Ay, nakasabot mo, ay, musupak lang. Musupak ba? Nakasabot ta, pero naningkamo ta unsaon pagsupak. Ayaw lang, Lord. Ayaw lang, Lord. Ayaw. Ayaw paminaw sa imong hunahuna. Paminaw sa Espiritu Santo. Lord, unsaon ako pagpatamparos aning akong bana nga perting palahubugang. Unsa may application aning imong giingon nga kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas aning akong ugangan nga siging libak nako. Unsa may pasabot aning tamparoson ka diri patamparos lang pikas aning akong mga office mates nga kusog kay mudaot nako. No. Ana? Aron mo ingon dayon ng Espiritu Santo, o mao ni buhata sa imong ugangan, tagain na siya birthday cake, inig birthday niya. Niya ang iyang tanang utang, bayre. Ana? Ay, buhat ni mo, ana, libak ko na sad kaniya. Siya, Lord, wa man mausab, libak man lang yapong panuwing dako. Siya mauna kaysa imong kasing-kasing naaman sa kay kalagot, bisag wa nimo gipagawas pero naa gasigim sa kang imong pisti inatay ning animal dako ana. Pero di ara na sa imong kasing-kasing ana, hunongan na diha sa imong kasing-kasing higugmaa siya niya pagdesisyon nga andam kang moantos og magpakamatay para niya. Tanawa, di ba igsunod adlaw moingon dayon na, day pwede ikanalay pa eskwela aning ako mga apo nga upat ka buok. Nga sa may mong buhaton kapatilan ug ako ning gastuhan patay jud kos gutom ani. Unsa man musugot ka dili? Sugot kay human naman ka makadesisyon nga magpakamatay ka para niya. Igo gyung ni graduate iyang upat ka apo, patay dayon ka. Di ba? Kay akuwang naman kaskaon na ulcer man ka, na acute ulcer man ka. Di, pero ni-graduate yung upat. Tanawa, di ba kanang imong ugangan, magsige na naghilak-hilak. Salamat kayo. Kabuutan, yun aning akong umagad, kabuutan yun. Ana, niya okay ra na ninyo. Graduate pang upat ka apo, nahigugma pa nimo ang buangon mong ugangan. Nya tuwa pa jud kas langit. Din daw tanong, okay ra na ninyo dili? Sige.